Mga antag pitsit. Singan? Pitsit. Peaches. Yes, mga tanin dyan eh. Peaches. Shout out nila sa atin as Ohio. Pisti. Thanks, te, sa peaches. Pitsit. Salamat. Salamat. Nga unta. Kuaday, kuaday. Okay. Yummy. Unta guys. Flamingo. Mayroon. Flamingo manok. Padera. Apo mo na. Hi guys, masuk adlaw na tantanan guys. Mamert di meron at tumis ilajian tot. Kimi no. Asa ka? Mamert di may ilajian tot. Dengan namin las tatay. Dengan namin las padir. Ito na may guys, manukos mis ubes. Oh, mamert diri ay. Birthday jian tot. Wala naman ay kay Mito. Abi kong napay kay Mito. Birthday! Why manok? Hindi na. Tapok ng mga Junakis. Para ajian tot. Puro lang. Inday raja di tahun may baji. Ikaw na may baji, be. Ito ah. Laki na, laki. Oh, laki. Laki. Kaya yung silang baji rin. Ano jitro? Iwi-iwi ba na mo di takdan ng BBM? Naamis. Ano ka? Naamis na sa mga bata. Ano ka? Hoy! Ano man? Konti katingin. May daghang bata, no? Tingnan si Zana na may daghang bata. Ako naman to. Putso ko, dali, picture, dali. Easy. 1, 2, 3. Alay, be. Rin, dali rin. Kamu. Asa yung magwangat ko mabuti yan. Tujian kau. Dali. Yan ka. Tanaw yan. Ana. One. Birin, bamatin. Butay sa duha. Dugayin duha. Ang mga apong tatay. Dali ka, dali. Dagan-dagan pa mag-isa. Dari ka rin, dali rin. Sige, 1, 2, 3. Guys, malay. Dali. Ako guys. Dali, 1. Sanay. 1, 2, 3. Rin. Clyde. Smile. Ay, yaw kuya ka. Belum mo. Da. Tarong na basketball na sila. Yan. Saan naman na yan? Sakpan. Nagtanaw gamay tao. Sira pa si Pat. Ano man? Naidaghang bata? No. Nakaidaghang kadua, no? Noko, Maria. Biko, nganta. Biko, may pansit. Yan, wapa may imong flying cake yan. Uy, di arang-arang lami ang hinalang. Dapod. Hag birthday boy, nawa man, di na isang handa, naka-ready na. Jian! Ama sang panulahin nag birthday boy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nang sa naman yung birthday ka. Hilak sa kalipay. Hilak na kalipay guys kay. Sige, blow the candle, Gian. Dali na Gian. Ay, pag-utro. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Wish na yan. Wish.
Yeah. Tawagan na sila. Happy birthday, Zian. Halina mo. Si Zian to. Haliyan. Si Zian to. Nagiyak. Nagiyak ako mong Zian to. Ha? Bibo ang mga bata. Bibo ang mga bata. Dahil mo. Dali, be. Ano ka? Ay, pasti na. Na. Siya. Magbubog na siya daan. Oh, timing lagi. Timing man. Gisugsug. Gazin mo. Okay guys. Mga tanin dyan. Uy, yan. Happy birthday. Yan. Ano ba siya? Uy, cake may gijaha. Cake ko na kita guys. Ngayon. Ah, turn. Mama! Tubig. Bibo guys, bibo. Pansit. Pansit mo. May mong baso. Sarap. Ring. Payo. Kaya na ko rin. Tikpa. Sama si ko. Guys. Dali. Pansit. Kime ya? Tim, dera kim. Ah, itong manok. Pancit tayo ganun. Pansit ang kulay, dahil na lang. Ganun na lang. Tapos na. Ano na, day? May ubat na. Ano na? Ano lang, harang ang itan. Ah, may tota. May tota Enzo. Halikin. Nganta. Anak, may na. Ayan guys. Tota, darami gawas kim-kim kaya rong hangin. Dari kim, dito tagos. Darami gawas kaya rong hangin. Apa hangin? Dali kim. Sige. Doon. Muli masalah nak tu dia sedang kita tu kuya. Ito ta. Mari ka pangit. Na ba? Tu guys, nomor timi. Ayun. Kasun. Oh. Nalak. Ang ulo ko. Birthday boy o di ah. Naglaag man. Nagtiyak. Huwag tabanog. Bano kayan? Ikan diyan ah. Nga banog. Guys, ang mga apo na itatay, ano na si ikit-ikit. Tatay ikit-ikit. Asa? Ilong na. Isa ka kras. Dahil nagkaras ganyan no. Ilong bagit-bagit tanang. Ganda-ganda nang ibo. Dangog. Ay, gawa ka ka eh. Uy, matuwang na ka na, Abi. Birthday boy di ah.
Birthday boy. Na may bata si Tatay Lain. Sila mag-uok. Titloy. Sila mag-uok. Hindi nakalabli na tayo. Kaya na may bata lain. Ito na nagdagan. Nagdagan. Wala tayong epok. Huwag isa pong epok. Dahil mga chicks na wahi o gabot. Mga bisitan siya. Si Jakilo. Si Yana, Saira. Yana si Shaira.